everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hunghong ni Marwa. Lalaki? Oh, og iya kong gipasaad nga bantayan si Marla. O kinahanglan may baw ko bahin sa medalyon sa Villa Alpamero kung nakita na ba kini. Nahibaw siya bahin sa medalyon? Oh, ako siyang nasultihan bahin ini. Pero, kala lang, o karong bag-o, iya kong isugo nga pungan kas pagpaduol kag Marla. Unsi ka taruman? Huwag ko may baw. Pues, pamakak niya ng imong misteryosong amo. Ayaw si sulti bahin sa netabo karon dinhi sa suod sa Villa. Kay wa pa ta makasiguro sa iyang tumong. Hostos Gabriel, Elgin. Og kinahanglan makit anta ang lubong ni Marwa. Usap kinas Marwa. Siya ang among ninuno nga barangan. Usa, Mao ka nagisulti sa abogado, si Atty. Dilo. Attorney Delo? Dili ka siya ang imong misteryosong amo, Elgin? Si Atty. Dilo? Ambot. Pero, mahadlo ko siyang tingog. Mahadlo kong mubalibat niya. Tungod sa kwarta nga iyang gihatag nimo. Mao na nauluypon ka na niya. Pero, may bawaan nato iyang tumong. Kung masulbat nato ang kahimtang ni Marla. Kinahanglan mapugnan ang hingpit sa pag-angko niya ng demonya sa lawas ni Marla. Samtang tunapay nakapugong ini. Unsa? May nakapugong sa himpit nga pag-ulipon ni Marwa sa lawas ni Marla. Unsa ka kini? Mao pa na nga akong ginunahag maayo. Lahi nga klase sa pagkaposes ang nahitabo ni Marla. Dili makapundo og dugay sa lawas ni Marla ang daotang espiritu. Ug kana ang suportaan ta kung unsa man kana. Gabriel, sige na. Ato na tunan kining imo na research. Sige na. Noy maning, sultihi lang niya ko ninyo kung sa inyong madiskubrihan sa nangagi ining dapita. Pero mananghit ko nimo, Sa unsa? mahimo bag sudlon ko ang tanang kwarto ni ining filya. Buhata gusto mo buhaton, Elgin. Basta makaayo lang ka na ni Marla. Sige, padayon na madiha. Kabaho ini kwarto ha. Murag tunay daghan nga matay ini kwarto ha. Nara ang mga gamit sa pagpamarang. Mga itom nga kandila kanang naa sa altar. Mao kini ang tinubdan sa itong nga kahom sa mamamarang nga gusto mo ilipon ni Marla. Tanawa ang unang mapa rin. Sa tuig 1460. Kini, diri o. Tanawa ning dapita. May suba ka ng... Kanang duha ka mapa. Tanawa. May suba ka ng unang mapa ning dapita. Mao, suba kini. Nao. Pero, ining ikaduhang mapa sa tuig 1930, di na suba noy. Minteryo na. Ug dinhi sa mapa, 1950. Usa na kakabalayan. Kabalaya na. Ug nawa na ang minteryo. Gibalhin na ang minteryo. Ug usa ining maong kabalaya noy, ang maong bahay. Kini, among bahay noy. Na! Gabriel, usap na ito magpangita ang lubong niya ng Marwa. Kabalaya naman kining lupa nga kanhi minteryo. Unya, sa tuig 1460, suba. Dako to din problema noy. Pero kinahanglan matultulan ta ang lubong ni Marwa. Kinahanglan gyud ay. Kinalabahato na to ang angay buhato na. Ano baluwas si Marlas na hitabo niya karon? O kinahanglan may bawo si Lolo ini noy. Kay may lain pa kong nadiskubrihan. Unsa man na? Ang tulo ka ngan sa unang mga Alpamero nga nakapuyo ining maong Villa. Kinsa sila? Ang kon, si Marnila, Miluna,
ug Carlos Alpamiro. Ug kini si Marnila ang nabasahan ko. Kaniadto, nabasahan ko na ni. Unsa si Marnila Alpamiro? Nabasahan ni nako sa diary sa apuhan ni Lolo Paulo. Nga si Lolo Guillermo. Unsa nabasahan mo ba na ng Marnila Alpamiro? Uyab siya ni Lolo Guillermo. Og dini siya magpuyo sa bilya. Sa batan-on pa ang apuhan ni Lolo. Unsa? Nay maning. Wa ka bagid may bawo sa netabo sa inyong katiguangan? Wa. Tungod kay gikan ko sa layo. Karon lang ko makatunog ni Hindapita. Sadyang namatay akong inahanog amahan. Gikuha na ko sa kong iyaan. Mao nga, wa ko'y nahibawan bisan gamay sa mong kagikan. Mao ba? Kinahanglan magkasulti mis Lolo ini. Nay maning. Sige, Gabriel. Kaya naglibod ako sa sunod ko buhaton. Relax lang ay. Masulba ning tanan. Ay lang gibiyay si Marla. O bisan kinusa. Ay siya tangi sa gapos. Ako lang dadon ha. Kining mga mapa. Kaya ako ni ipaprint. Sige, Gabriel. Mubalik lang dahil ko na eh. Anong karon pa mo kumahibaw? Gabarangan ang among kariwat. Ug mga dato pagid kaayo. May tagnaan na si Lolo sa among bahay. Aron matun-an namo kining mapa nga akong nada. Maim kas Lolo. Kinang isulti ko niya. Lamin ning nahibaw-an ako karon. Hoy! Oh, Uy, kabudlang pusin mo tingo. Tony. May bag di ka una magsamok-samok sa akong buhaton? Masuko siya sa imong kibuhan. Busang mamatay ka. Oh, hangting! Mamatay ka. Mamatay What? ka. Tony! Ay, kawa! Sorry, Tony. Napugos na ko. Ikaw, manggod. Mamatay ka. Tony! Huwag ka na ba makailan ako? Ako si Gabriel! Nasuko siya kanimo. Nasuko siya. Mamatay ka. Mamatay ka. Mura gid na doon ay nagdikta sa iyong una. Tony! Kinilang magkadagan ko! Dagan ko! Mamatay ka. Mamatay ka. Kinilang magkaabot ko sa amo! Magali ko! Lo! Lo! Hain magalaw! Lo! Wa dinis Lolo. Hain makas Lolo. Marla, Papadbalik ko sa akong kapos. Maayo kay wa pa ang babaeng nakaitom. may mabagmuhunong ka ng gipanulti mo. O kung sa may imo nakita, ayaw nigtagda. Pa, naasi sa imong luyo. Ha? Marla, huna-huna na ni mo. Pa, gusto ka niya tukon. Dagan sa gawas, pa. Dagan sa gawas. Dili siya magkapatay na ko, Marla. Kaya ba nagsamang dugo ang naglatay sa mong kaugatan? Miatras siya. Ug wa ka niya tuka og ayon pa. Mo, ayaw na siya tagda. Aron dili kanya himong ulipon. Unsa? Parikabot ka ba kapahuway ka, Marla? Anak, Dili ko niya papahuwayon pa. Gusto na samsang mo pulis sa kong lawas. pagampo. Muduol na samsang ako pa. Niya na siya. Marla, ganun ka rin kang nahilom. Marla? Oh, nakatug daw sa siya. Ningaw na sa gawas. Mayon ta kung wa na lang musunod ako sa Tony. Mupatay na gid siya na ako da. Yung si Lolo ha? Inkas Lolo? Anong wa man siya dinis bahay? Oh! Uy, may doktor sa bultan. Kinsa na! Kinsa na! Mamatay ka. Oh! Mamatay ka. Oh! Tuwa na siya. Mamatay ka. Si Tony din. Mamatay Gustong ka. gupo niya ang pultan. Tony! Mamatay ka. Kung noon sa man na nagulipon sa imong nahuna, ayaw pa daw gana! Mamatay ka. Wa na ginisa sa una-una da. Sa mayong panguna-una. Iyaging gubo ng pultahan. Gusto may angay na kung buhaton ini. No, murag,
Kung di siya munod ako, hindi ko niya mapatay. Tony, dakong sa ka ng gibuhat mo nga pagbubasang voltahan. Mapriso ka na! Mamatay ka! Mamatay ka! Ang neglisyo ka. Tony, hunungan na ha! Hunungan na! Wala siya! Wala Oh, may mga tao nga. Nangabot. Salamat din taon. Nidagan ko. Si Tony niyunong na sa to pa. Nidagan gini siya. Wala na si Tony nga nagsaba-saba sa gawas. Oh, namingaw na. Gigukod tingal nila si Tony. Sa among masilingan paingon sa kakahuyan. Tony laing nanuktok. Kinsa makani. Kinsa na? Voltahan, Gabriel! Uy, si Lolo mo na eh. Lo? Ah. Lo? Ah, uy! Uy, yawan tani mo lo. Nakon sa ka? Nausya mo na ito, Voltahan. Kagubuno naman lagi ni. Oh, kuan lo. Si Tony lo. Si Tony ang gusto mo gubayin eh. Nakakita ko siya pagdungga buntan mo dito sa babaw. Mao nga nagdali ko pa nga pagkitabang sa mga silingan to, boss. Ang mao di eh. Oh, Mao di nga wa ka din sa akong pagabot. oh, unsa naman ang damo? Oh. Niyalo, mapa nilo. Oh. Tulo ka mapa ining dapita. Oh, sige, Niya. sige. Sulti lang ko kung unsa nang mapaha. Niyalo, mapa ni din sa tulapit. Kining lupa lo. Usa day ni kani kasuba sa tuig 1460. Ug makapahibong kayo nga nahimo ning menteryo sa tuig 1930. Ug karon lo sa tuig nagsugod sa tuig 1950 nahimo ning kabalayan lo. Muna, kabalayan na. Hangtod karon. Kung mao na nga menteryo ng lapita sa unang panahon, posible nga niya din ang lubong ni Marua. Muna lo. Pero ang pangutana lo, kung saan na to sa pagpangita ang kalabiran ni Marua, wa na'y ilanan nga menteryo ni lo. Dako tuod ka ng problema. Pero lo, may lain ko na ibawan. Unsa man ka na? Si Marnila Alpamiro ang unang babae nga nakapuyo din sa Villa. O dito day sa Villa. Nga nabasa ko sa internet. Marmila. Marnila. Marnila Alpamiro? Hmm. Mauman na ang uyab sa kong lulukil mo. Daan pa ko. Nga maugin na akong nabasa sa internet lo. Ugon niya ang sunod nga lo, Milona Alpamira. Meluna. Lo, naibaw sa ga kung unsay niya tabuan ng Milona? Gamay ka pa sa diyang naitabo ni. Maunang babayhan ang nakaingon nga naghikog ang imong amahan. Unsa? Gamay ka pa sa diyang naitabo kini. Mauwa? Mao ka na. Ug mao ka nang inungdan nga sayo siyang mibiya na to. Kay si Miluna Alpamira ang gusto niyang ipuli sa imong inahan. Mauba? Sige na, di lang ta maghiskot o makaguol nga mga itabo sa unang panahon. Ato nang tunan ko nun saon nga makita na to ang kalabiran ni Marua. Pero lo, kung tinuod nga barangan na si Marua, imposible nga ibutang siya maayong lugmanan, di ba? Gusto ka. Busa dili may tabong ilubong sa sementeryo. Husto. Naibaw na ko kung asa tamangita sa kalabiran ni Marua. Parehas batag gunahon na lo? Sa Villa. Posible nga sa Villa lang gilubong si Marua. Parehas gid ta gunahon na lo? Sige, mamalig ta sa Villa. Dado na lang nato ang kaban ni Lulo. Kay pasin magamit pa na nato ang ubang mga butang nga naa sa sud sa kaban. Sige lo. Natuog mas magmayo si Marla. Uy, unsa sa itong naglagubo? Manang! Ikaw na ba ka na miabot? Manang! Huwag man mo tubag. Oh! Uy! Unsa man ron? Mura ba? Doon na nanghagi sa gawas? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.